Hello mga kamags, this is Ingens TV. Welcome back. Karon ato pagka-reaction na napod ang usa ka video ni Angel Abiliar nga nag-perform siya nga to sa usa ka resto bar siguro ni. And ang iyang pagkakantahon mao ang Talking to the Moon. Ano siya ato ang iyang pagkakantahon karon tunod tanaw na to kung unsa ang iyang pag-cover bali ani o sa version bali na live mismo na sa dito sa resto bar iya nang gi-record bali sa iyang cellphone. Tanawon na to. Okay? Sige. Hindi ta maglangay. Pero sa mga bag-o diha nga nasaag sa atong channel, kining atong channel nag-upload ni siya og mga 3 hangtod sa 5 o usahay mo abot og 7 ka video sa isa ka semana. Kamo ganahan mo nga yun ani nga atong mga content, subscribe na, i-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-recommend ta ni YouTube sa mga tao nga wala pa kita ni. Okay? Sige, di na ta maglugay, magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Okay. Wapo gi kasi ano, mas tingog. Asa maning kwan? Mani iyang kwanan bali kanang sa iyang sideline bali ba? Kay breadwinner man kuno siya po'y nagkuan sa iyang pag-eskwela mo diri. Wapo pun kontrol gitingog yun. Okay. Ay sa kini nga video niya karon bali dapat magkuan siya sa iyang video bali. Ako tanggalon po na niya iyang eyeglass no. Kaya ba nindot magudong way eyeglass gud lami magudong na eye to eye contact sa imong mga audience gali. Oo, dapat iyang gitanggal ang eyeglass kay usa magud nga maka gud ang mata baya. Parang connection bali sa audience nimo. Dapat ingon ana unta na. Pero okay ra man. Kung may iyang style bali. Okay ra. Padayon ta. Nindot kay timbre ay vibrate sa iyong tingog gali. Nindot kayo. Okay. Grabe ka. Kontrolado kay nga tingog ba? Okay.
Mhm. Okay, ato na pong nadungog ang usa ka cover bali ni Angel na Talking to the Moon. Yan ang cover dito nung nagkuhan siya, nag-perform bali ni siya sa usa ka bar bali o kay yun ani man iyang kuhan, mga sideline bali sa iyang kuhan kay usap ni siya nga siya may usa nga kuhan nagkuhan sa iyang pag-eskwela, nagasto ra bali. Oo, mo ni siyang mag-perform ni siya kada kuhan sa iyang pag naiyang bikan pali sa iyang kuhan kada gabi ikintahay kuhan siya nga to sa kuhan butang tanang mga resto bar bali ana ingon ana kuhan siya. So dakong gikuan karon ng iyang performance karon sa pag kuhan kintahay pagkanta. Gwapo gi kay siya tingog yun. Nindot kay tingog si Angel yun. Sunod. Ang sa iyang timbre gali siyang tingog. Nindot kay paminawon. So nay mo gamay. So mo dako usahay. So mo singgit na nagali. Nindot kay paminawon. So digidingog. Kuhan gid siya praktisado. Murambot na praktisado na siya kay performance naman pod lagi. So do sa pod. Ang ako lagi kakuanan ato nga dapat di siya mag-eyeglass para na siya kuan ba kanang kontak na do sa mga audience ba makita niya ang kuan o mga audience nga nagtanaw sa iya ganahan sa iya kay mutanaw mo pud siya sa ila, di ba? Sa magina kanang ito ay kontak bali ang magkuan gid sa audience gid, di ba? Oh, sige. Ang sabihin niyo kasulti sa atong video karon, di na ta magdugay. Saman, no? Comment niyo sa atong comment section. Comment niyo kung sa inyong nakita sa atong video. O sa mga bago po diha nga nakakita karon nga wala pa naka-subscribe, kung kamo giganahan mo sa atong content ngayon ani, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommenda ni YouTube sa ibang mga tao nga wala pa kita ni. Okay? Sige. Hindi na ta magdugay. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.